Pinaagi sa pagtuo. Muna yung gingon, ang second covenant, muna yung gingon, ang first covenant dito kang Moses, kang Abraham. Ang first, nga matod pa niya di sa Psalms chapter 50 verse 5 na atong gibasa atong una, gather my saints together unto me, those that have made a covenant with me by sacrifice. Mo bitaw na kita katong gipangtapok mao katuang gitawag og mga balaan nga sila na ay covenant with sacrifice. Kanang muani gyud sila diri, Lord, mag-sacrifice ko. Dili nang muadto ka sa simbahan nga wag kay di mo sacrifice nga mo bow down ka lang. Naatay ordinance. I-observe daw nato ng ordinance nga mao kana ang ordinance forever, mao na ang service nga din. Ang kinitong pagsimba, celebration ni may tungod kang Jesus Christ nga kita gilukat, giluwas, Passover na ta. Anang dili na ta makaingon nga mamatay ta kay nilabang lang ang kamatayon, ang pestilence nga gipadala sa Ginoo ngadto sa Ehipto nga matod pa niya ang walay dugo anang pultahan bisan pag Hudiyo siya, pero tanan mga Hudiyo gibutangan man nila kay gisugo man sila. Kay kung wa pa to nagbutang nya na sila kinamagwang ang anak dito apatay. Kunya ang mga Ehiptoanon, mga Egyptian wala man. Mo bitaw na mga Ehiptoanon karon dili makigwar sa Israel kay ngano nahisulat man. Bisa ang Syria nahisulat din na sila nga dili na sila makigubat sa Israel kay ngano man. Kay balo sila nga kana yuta gyud na sa Ginoo. Di na nila mabuntog. Wala yang gingon dinhi. Kining atong pagpangalagad karon sa si Propeta Joel, nag-ingon yun siya, labi na nining ulay nga adlaw, gather the people, sanctify the congregation. Ano yung gingon? I-sanctify daw ang congregation, balaanon daw nato ni congregation. Kaming mga pastor, gingon niya sa libro ni Joel, nga din, umahimo gani, diya sa port sa simbahan, magkampo may maunod daw ng kadapitag, mani ko din ni, mangayo ko sa Ginoo, mga gaydan. Kung sa pa may gusto niyo, Ginoo nga din among pagabuhaton. O dito na karon na ang time na mag-prepare ta yung kala siguro kana sa pagsugod ng 4 ka bulan. Wala karon time. Wata ka balo, di ba? God knows only kuan lang gyud ang Ginoo ray na hibaw ini. Ang importante nga dunay pulong nga gisugo na to nga diin sa dream nako nagaingon mag-prepare na mo. Na unsaon na to pag-prepare wa pa ko kasulti ninyo preparation. Magsulti na ta preparation siguro. Nga din unsaon na to pag-ani dinhi nga andam ta kay basig mobalik ang Ginoo sunod Domingo, sunod bulan, kanus apa ayaw abutan nga moabot na ang vaccine. Kun dili kay ngano magprotektado na ta sa Ginoo daan ana. Kung kita matinud-anon dili ginaabot nato mo nang gingon ni David sa Psalms chapter 91. Nga mo na yang gingon diri sa Psalms 27 chapter 27 ingon pa ni David sa chapter 4 verse 5. One thing I have desired of the Lord. Nga matod pa niya usala yung desire that I might dwell in the house of God. Mo na i-desire dumi nga mga sulod mo matag Domingo dili. Ug matod pa niya seek after that. Matod pa niya pangita gyud ninyo nga diin sakto gyud inyong pagkapuyo. That I might dwell in the house of the Lord all the days of my life sa tanan nimo mga adlaw. To behold the beauty aron inyong kuptan na ang pagkatahong nga sa Ginoo nga gihatag niya. Abi nung ako magbasa ko sa Bible, muhilat ko ngano man. Gwapo kayo ang iyang kanang tahong kayo ang iyang gikuan ba? Kanang gisulti gani sa tao. Kanang iyang gingon, ayaw mo kahadlok kay ang manulunda naguban-uban ninyo. Ayaw mo kahadlok kay walay dapit ang kaaway ninyo. Igo ra mo makakita nga mga unsa na pero kay mo kulod kanus aman ako na mabatunan. Tao ra manggod ta kanang muna hindi mo nangayo ko kanunay sa Ginoo. Muna muanita dinhi aron makit-an nato ang katahom sa Ginoo. Unya labaw sa tanan nganong muanita dinhi ingon pa ni David nag-desire siya to inquire in his temple. Mag-inquire ta ba unsay atong buhaton? Oh, basig wa ta kabalo di ay nga di sa pay maabot diri, may tabo diri. Mo na ni mo inquire kita dinhi kay ngano man kanusa na moabot ng gira, kanusa na mo kuan. Ang importante naga-inquire ta. Labi na nga ang sa kabutan nga kung na-inquire sa Ginoo bini mo, samtang magsimba ta dili, moabot ng twinkling of an eye daw. Wa ta kabalo. In the twinkling of an eye, listen na ni kay bisa pag mabot ang gira dili gyud ta mamatay. Ang iyang promise day, dili mo napatyon ta. Kun dili, wa tay labot anang gitawag kamatayon kay moabot ang panahon ingon pa ni Apostol Pablo nga ibutang na niya sa iyang tiil ang kamatayon. Maghari na siya. Mo nang gingon buntogo na niya ang
Kamatayon nga din dili ta kanunay magpuyo anang Jeopardy ato ra nang mabasahan na in the twinkling of an eye dili na mao nang gitawag sa rapture. Kay kanang rapture usala na kagitawag manaog si Kristo aron paon ta. Nga din musugat ta dito sa panganod kanang magsulti og rapture sultihan ta mo. Sige sila gwali unya usay makaingon gyud ko pila man ta katuig dia sa panganod. Kay wa may gisulti dito sa panganod asa ta diretso. Panganod man lang. Moingon lang magwawali magmeet ta dia sa panganod. Muna ako sa pangutana itong unang panahon, kanang mungwali anak ano, pila mata katuig sa panganod. Bingon sa kung unsay daw last on ang 666 dire, amo nang giingon nga adto punta ng puyo des panganod. Nya wata kabalo nga do na bray giingon sa Ginoo nga ang panganod balay niya, ang panganod langit man yang giingon. Mo bitaw na kung atong isgutan jud ni pulong sa Ginoo. Mo nang giingon say makalibog ni sa mga tao. Na din kung dili gyud mag-search mo na bitaw nga ayaw mo pag una ang rapture una to nga in the twinkling of an eye mailisan na niya itong lawas kanang gingon ni Apostol Pablo nga din moabot gani ang hingpit ang dili hingpit mawala na mo bitaw na kita karon kanang pestilence usa ni ka warning sa ato isa kani ka preparation mag-prepare ta kay wa ta kabalo kanus ana ang twinkling of an eye karon aron kita mailisan og lawas di madunot kanay imong anak kung himong pabili na diya kanunay magsimba mga lagad wa kay kabalo nga diin kana sila nailisan na diya og lawas nga di madunot kay abulis man gina sa Ginoo kay ilisa man kita immortal body kay para kumuat tag langit qualified na ta mo bitaw nang importante na agi tay pulong sa Ginoo mo na ang magadir ta nga mag-offer gyud og sacrifice sa Ginoo kung magsimba ta nagit tay offer sacrifice kanang mga gihatag sa Ginoo sa tuwa ato nang ihatag pasalamat kay ingon ni Apostol Pablo nga matud pa niya ang atong pagpangalagad kuno mao kana ang paghatag pagpasalamat kay ang Ginoo kanunay nagasupply nato kung ang Ginoo imong gituan nga siya nagasupply kanang tanan nimong nadawat pasalamatin ang Ginoo na ayaw na adako og gamay. Ang importante mo yung ka, Lord, ako ning ipasalamat nimo. Bisag kung sa natagamay, dawato na. Basta ang imong hunahuna, nga diin ikaw nagpasalamat, nga ang Ginoo nagsupply nimo. Ug labaw pa sa tanan mo, supply gyud ang Ginoo nimo. Kay mao na iyang promise. Mao man atong administrasyon, kung muhatag mo pasalamat, Ginoo na pud muhatag nimo og supply. Mo nang giingon ni Apostol Pablo dia sa 1 Corinthians chapter 9. Basahon na nimo. Mo bitan nga kining pulong sa Ginoo, kinahanglan ato ni mahibaw-an. Kanang dili pwede nga din natay malaktawan ini. Matod pa niya sa Matthew, yung pa ni Jesus Christ chapter 12 verse 30. He that is not with me is against me, and he that gathered not with me is scattered abroad. Muna kung gingon, di gani mo muani din makitigom, nasaag pagyud mo. Kanang mga Kristohanon nga di mo adto sa balay sa ilang simbahan, kana sila nasalaag na. Mo bitaw na ang hangyo bili sa Ginoo sa Bible, mag-gather kita. Gather together. I-gather daw ang iyang mga balaan katong nagasaad sa mga panaad sa sacrifice. Mo to i-gather ingon ni Jesus Christ. Pero katong di mo gather, mo nang gingon, wala na, may labot na sa Ginoo kay ingon si Jesus Christ. He that is not with me is against me, and he that not gather not with me is scattered abroad. Mo nang gingon niya. Jeremiah chapter 50 verse 6. My people had been lost sheep. Their shepherd had come them to go astray. They have turned them away on the mountain. They have gone from mountain to hill. They have forgotten their resting place. Kaning resting place, kabaw pa mga nung gitawag ni resting place kanang sayo. Aron kung maabot lagi na ang 666. Wa kay kahadlok. Kay naa ka sa pahulay sa Ginoo. Na kay dapit wa ko kabalo kay wa pa man gisulti niya asing dapit basta ang Ginoo nagpadayag nga dunay kingdom na iyang gidala diri ginaog mo na hinungdan ninyo ang Bible pangitaan ninyo ang gingharian ug ang pagkamataron kay ngano man mo na ang kingdom sa Ginoo kanang mountain pero ka mga pastor manggod ang mga shepherd no abi nimo sa sinugdanan pa lang gigayran nila ang mga Hudiyo ingon pa niya nangasalaag sila kay ngano man gipalayo sila ngadto sa mga kabukilan ug sa mga gitawag og buntod ilang nakalimtan ang buntod nga mao ditong resting place ang Zion is the Zion, the Mount Zion mo na itong pahulay diya ka pahulay mo ni kinisimbahan mo ni meaning sa resting place of God nagdwell ta diri kinahanglan magpuyo gyud ta diri aron makapahulay ta nang moabot
ng mga kagubot ana. Ayon mo kadlok anang 666 atong una mahadlok gyud ko ana. Pero karon murag wa na ko nagunahuna na kay ngano man ako nahunong na ang Ginoo naghatag di nato mga buluhaton kung asa ta. Wala makalimtan na nato kung kanunay ta magisgot about sa mga lugar sa Ginoo, mga promises sa Ginoo. Dili nang ingon ang gugma lang sa Ginoo atong hisgutan. Ya kung naigugma ang Ginoo asa man ta dalon niya. Wa ta kabalo kung asa dita dalon. Wa bitaw na ang Ginoo nagtudlo. Ingon pa niya kanus amo at tamo adto sa resting place. Ingon pa niya diri sa Hebrews chapter 4. Verse 1 to 11. Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into His rest, any of you should seem to come short of it. Matod pa niya, subusa pagkadlok mo. Basi unya ang promise nga iyang gibilin nga mo enter tanaan ng rest, mo enter pa dayta ng rest. Kani ba? Mo bitaw na ko i-fix na niya to niya kining adlaw sa Ginoo mo rest kita. Nga matod pa any of you should seem to come short of it. Basig uban kaninyo mo nang gingon dili mo makahimo na short day mo sa pag-enter sa rest sa Ginoo. Anang pagpahulay ba? Kining adlaw atong Domingo mo niya ang Sabbath rest sa Ginoo. Dili ni meaning sa adlaw, kanang sa adlaw, Bermis ba, Sabado ba, Domingo ba, ayo gunaw na. Ang hunaw-naon mo nga kining adlaw or dos Domingo man ni, Sabado man ni, Bermis man ni. Hunaw-na nga kini iya ni sa Ginoo. Nga diin kita gayud musulod ta na. Dili ta ingon mo absent ta na kay nga naman. Abi nimo atong unang panahon mga sugo nila atong unang panahon gihatagan sila adlaw matud pa niya ang dili gani mo anang adlaw na mabutang siya sa kamatayon basi pag madelikado ba ana kung gingon sa inyo lakaw-lakaw mo din basi diay masugatan mo diya og virus o bitaw na kung gingon ninyo ayo biyahin ninyo ang panagpigo na din kita mugaden gid sa Ginoo kaning usa ka pahulay sa verse 2 for unto us was the gospel preached as well as unto them but the word preached did not profit them nor being mixed with faith in them that heard it. Kanawa para kanato ang gospel giwali ingon pud kanila giwali wala nagpulos ning mga pulong sa Ginoo kay nganuan wala man nila halo ig pagtuo wa man sila mutuo pareha na ko karon giwali ko ninyo di mo ninyo haluan ig pagtuo wa koy mahimo dili ni magpulos ning pulong na kundi ni tuwan sa verse 3 for we which have believed do enter into rest as he said as I have sworn in my wrath if they shall not enter into my rest although the works were finished from the foundation of the world. Matod pa niya, kung ikaw daw kuno mo to o kinahanglan mo sulod yun ka sa race so pahulay ba sa adlaw sa Ginoo kay ingnon ko kamo sa akong panaad sa kapungot. Matod pa niya, kung dili gani mo musulod nining pahulay ilabi na nga ang buluhaton sa Ginoo tapos na ikan pa sa pagtukod sa kalibutan humana o pagtukod kalibutan humana man tong gibuhat ni Kristo dugan naman si Kristo ni adto sa langit. Pero wa pa lang giingon nga din, wa pa'y nagwaling nga natapos na. Wa bitaw to akong ingnon ko kamo, natapos na mula to sa Ginoo ang iyang grace na period na atong panahon nga niabot ang pandemic. Wala kumutuo ka kinahanglan mosulod jud ka sa adlaw sa Ginoo kay kun di ta manulod, gisaad jud sa Ginoo nga din siya nag-andang kapungot. Mo na ihatag jud sa tuang kapungot niya. Sa verse 4, for he spake in a concerning place in a certain place of the seventh day on this wise, and God did raise the seventh day from all His works. Matod pa niya, gani, ang Ginoo gani, matod pa niya, ang lugar nga iyang buot pasabot, ang ikapito, nga mao gani ang giingon sa wise na, nga ang Ginoo gani ipahulay sa ikapito, sa tanan niyang mga bulaton. So therefore, matod sa verse 5, and in this place again, if they shall enter into my rest, o kining lugara, mo enter gani siya ining lugara ni, nya, sa verse 6, saying therefore, it remaineth that some must enter therein, and they to whom it was first preached, enter it not in because of unbelief. Nga matod pa niya, siya ay nag-ingong, nga aduna pa'y mga adlaw, nga diin, kita manulod, doon na pa'y adlaw nga manulod ha, and they whom it was first preached,
entered not in because of the unbelief. O kaniya nag-ingon nga kini giwali ni kani adto unya sila wa nanulod kay tungod wa sila motuo. O kanang mga Hudiyo wa sila nituo nga musulod sila sa adlaw sa Ginoo. Kanang adlaw sa Ginoo nga para ron although Domingo ron, pero naisulat man sa Bible nga ang Domingo sa ato ang pagtuiyag yun sa Ginoo, di ba? Mo ni tuhuan yun nato ni nga kiniiya sa Ginoo. Mo na ayaw mo kadlo kung naa na sa adlaw sa Ginoo. Kaya nga naman, siya may nagbuhat ini. Siya nagpanglangin ini. Mo to iyang gingon dito sa Old Testament. Mo bita na iyang gingon, ang mga tao nga iyang giwalihan una, wa sila nanulod. Kaya nga naman, wa man nila tuhuhi. Mo na kita karon, mo ni i-fix daw kuno sa mga magwawali. Nga kinahanglan, kay naa pa may nagpabilin nga adlaw, kinahanglan manulod ta. Kay kung dili ta manulod, gisaa jud sa kapungot sa Ginoo nga giandam, masilutan jud ta sa iyang kapungot. Mo bitaw na napay adlaw nga gibilin sa Ginoo. Sa verse 7 again, He limited a certain day, saying in David, today after so long a time, as it is said, today if ye will hear the voice, or His voice, harden not your heart. Nga mo niyang gingon. So, usab, niingon siya, ha? Adunay limiti sa adlaw. Naay limit ba? Kapuso yun niya ning adlaw. Tato pa, dili kami ngon ang Ginoo dugay pa. Ang Ginoo, nagpasidaan na siya dinidaan. Pero kung mutuo ka, kinahanglan manulot tayo ni. Kay matod pa niya, nagsulti siya, He limit a certain day. Iyang giingon, nga matod pa niya, saying in David, kung makadungog mo today, if after so long time, as it is said, today if you will hear His voice, harden not your heart. Karon kung makadungog na pud mo ini sa ako ka nang nagwali na puro, kung makadungog na gani mo, ayaw ninyo pagaya yung kasing-kasing. Kaya ang pastor, nagwali na siya about sa preparation. O bitaw na kumingon, ayaw ninyo pagaya yung kasing-kasing. Wanang tuhuin ninyo nga manulod yun ta ining adlaw sa Ginoo. Kaning ikapito ba? Matod pa niya sa 8, for Joshua giving them rest, then would he not afterward have spoken of another day. Kung si Joshua pa, sabi niyo si Moses, wa man siya kahatag yun kung mga adlaw sa Ginoo. Sige sila lakaw-lakaw. Halos tanang adlaw iya ha. Pag-abot ni Joshua, si Joshua na yun ang nagsulti mga lagat na sa Ginoo. Ngadin, kinsa ka itong mga lagat sa Ginoo. Apan akong panimalay ni Joshua, mga lagad din sa Ginoo. Pero katong mga lagad sa Ginoo, manaa jud to. Kung mato pa ni Joshua, di mo kalagad sa Ginoo, kaya ang Ginoo siluso o balaan. Muna niya ang gingon ni Joshua, adunay adlaw nga gihatag sa Ginoo. Muna si ang Hebrew nagsulti, kung si Joshua nakahatag pag-adlaw, kanang ambot pasabot ba, sakto na itong adlaw ato, tama na itong adlaw ato ilang giingon. Wala na unta po adlaw nga nagapabilin karon nato. Kay human naman itong adlaw nga ilang gisudlan. So therefore, katong adlaw nga gisulti ni Joshua, wala pa ito na human. Pero doon ay limit kita karon sa Hebrew, nabasa nato ni nga kung makadungog ta, dili ta magpagaya sa ato ang kasing-kasing. Nga matod sa verse 9 ha, there remaineth therefore a rest to the people of God. Sa laktod pagkasulti, aduna pag-adlaw nga diin, gitagana sa Ginoo para sa katawhan niya. Mao na niya ang adlaw nato. Mao na niya ang short space of grace. Mao niya ang extension nga kinahanglan manalud ta ining adlawan ni. Mao niya akong i-warning ninyo kini preparation jud nato ni nga manulod jud ta. Kay matod pa sa verse 10, for he that is entered into his grace, he also hath ceased from sin. Plus his own. He also hath ceased from his own work as God did from his power. Ingon ang Ginoo ni undang pod pag ikapito ni undang na kung ikaw musulod, mo nang gingon undang pod mo pagtrabaho, pahulay mo pagtrabaho kanang bulaton. Umahay mo gani, kung muna dapat na, umundang ka o ganang overtime sa Domingo, kaya nga naman iya man sa Ginoo. Pero karon na ay adlaw nga gihatag sa Ginoo na to bilang preparasyon na to, kaya ang Ginoo hapit nga mo balik. Manang gingon, ayaw na mo pagpanarbaho. Buhata ang bulaton sa Ginoo, labi na ang Ginoo hapit na mo balik. Gusto magabong maluwas. Okay, abinin mo sa tinuodang ang kapungot sa Ginoo. Anong giingon niya kapungot kay pertig yung laguta ang Ginoo sa tao. Abinin mo sa tinuod lang, nabasa na ko everyday ang Ginoo naglagot nato.
Mo bitaw nang naay mamatay kada adlaw, naay madisgrasya kada adlaw because ang Ginoo everyday nagalagot dito sa tao kay siya mo'y nagbuhat. At unang panahon abi mo sa hinungdan nganong gilunupan niya kay nagbasol siya sa mga tao nga iyang gibuhat. Ano iyang gilunupan? Nya karon sa laktod pagkasulti, mao sad na iyang gibuhaton karon. Nagbasol siya. Mo na nga diin magbantay gyud ta, mo nang manulod ta kay ang Ginoo sa tinuod lang. Mo tong gingon sa Isaya ba, sulod kamo sa chamber. Nga matod pa niya, i-close ninyo ang door kay ang Ginoo nagpanis. Mo ning gingon ang mga unbeliever, ang wala nito, ang wala Dios, di panisa, pero katong mga lukewarm, di warningan, pero katong mga faithful sa Ginoo, mo nang gingon gipa-prepare. Mag-prepare lang ta. Kung ang ato ang mga nadunggan na itong unang panahon ng karon, wala pa na ito ma-fix. Ato na ang i-fix karon kay nga naman short na lagi ni ang atong time. Mo bitaw na aduna pay time nga limited nga para sa people sa Ginoo. Mo na atong tuan Exodus chapter 16 verse 23 ingon pa ni Moses ha. And he said unto them, this is that which the Lord hath said, tomorrow is the rest of the holy Sabbath. Bake that which ye will bake today. Kung gini yung subok. Nga, matod pa niya, siya nag-ingon, nga din kamutanan. Ugma, adlaw sa Ginoo sa pagpahulay. Nga matod pa niya, balaan pahulay. Lutuan ninyo tanan karon. Ug unsay inyong maluto, ugma, karon lutuan ninyo. Kaya nga naman, di na mo pwede magluto, puhon. Muna nga, karon Domingo, di na ta maguna-una about sa pagkaon. Kay nga naman, ang ato mo nauna about sa pagkaon sa Ginoo. Mo bitaning gitawag og fasting. Kanang pagpuasa ba? Ang meaning sa puasa, dili na mahitungod sa pagkaon nga literal. Ang meaning sa puasa, abstain from the material foods. Sa latod pagkasulti, ang adlaw sa Ginoo, dili na nagisgot og mga pagkaon may tungod sa atong pagkaon sa lawas, kundi nagisgot na sa pagkaon sa lawas ni Kristo nga maong pulong. Kay nga naman, ingon ni Kristo, dili ang tao mabuhay sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong. Kay kining pulong, mao kani ang ipakaon nato ni Jesus Christ nga aron kita makapalahutay ba sa ulaing adlaw. Mo na ang meaning nga din nganong naay fasting. Kanong adlaw fasting ni dili ni may tungod sa material food, kundi ni tungod ni sa mo bitaw na nga kung wato ta sa simbahan, kinahanglan mahibaw-an nato ang pulong sa Ginoo. Dili ingon nga taas ang atong awit pagsangya kanang pagdaig sa Ginoo nya mubo lang kayo mga pulong atong maisgutan. Abi mo sa tinuod lang duol pa ang kaluwasan kaysa atong pagdawat nga naman. Sa atong pagdawat sa pulong ba, dili pa sapat ang ato ang mga nakatunan. Una ta musulod sa gingarin sa langit kay wata kay balo, qualified bata, worthy bata. Mo bitaw na ingon ang Santiago nga matod pa niya kung ikaw nagtuman sa mga pulong niya na kay nalapas usaw say tawag niya na man napason. Mo bitaw nang paspasan ta na ato ni dapat ug kanang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw nang muani ta diri sa balay sa Ginoo aron nga diin madunggan nato ang mga pulong sa Ginoo. Mo ni akong gisulti ninyo kanunay kini akong giwali ninyo mga pulong ni nga diin kung tag-as man hitungod kay ang gusto sa Ginoo makumpleto kita. Mo nang gingon niya sa Philippians chapter 1 verse 6. If you began, matod pa niya, in the work of God, being confident, be complete until that coming of Jesus Christ. Mo nang gingon niya sa Philippians 1:6. Kung kita nagsugod sa bulaton sa Ginoo, ayaw mo kumpiyansa, kumplituhan ninyo o na moabot si Kristo. Tanawa, kumplituhon pa daw nato. Mo bitaw na iyang gingon sa Leviticus chapter 23 verse 3. 6 days you shall work be done, but the seventh day is the Sabbath of rest and holy convocation. Nga matod pa niya, ye shall do no work therein. It is the Sabbath of the Lord in all your works. In all your dwellings, diya sa inyong mga pagpuyo, kanang Sabbath yun. Kita tinuod kung ikaw mo ilag ka nga tinuod ka Kristohanon, ayaw yun yung biyain ng Domingo.